Gimando ni Bohol Governor Enrico Aristotol Aris Umitado ang dinaliang investigasyon human mabantayi ang labing bagong insidente sa vandalism sa mga coral sa isla sa Panglao, usa sa mga nag-unang diving destination sa lalawigan. Nabantayan sa mga diver ang usa ka table coral nga dunay nakulit nga just dive sa coral reef. Dito kini sa Napaling Point sa Barangay Tangnan, usa ka inilang diving spot sa Panglao. Gikondinar kini sa gobernador nga mihulagway nga makasubo kaayo tungod kay naghatag kini og utang imahe sa Bohol. Gawas pa sa pagkadaot sa bahandi sa kadagatan, gitahasan ni Umentado ang kagamhanang lokal sa Panglao, Department of Environment and Natural Resources, Municipal Environment and Natural Resources, Kunmenro ug ang Bohol Environment Management Office nga mopahigayon og makuting investigasyon aron matumbok ang namastamas sa coral. Dili kini unang higayon tungod kini atong 2024 nabantayan usab nga adunay graffiti sa Estacas snorkeling area haduol sa Virgin Island hinungdan sa pagpasira sa lugar. Enero karong tuiga gipahibaw usab sa mga reef ranger ang kadaot nga nahimo sa mga diver nga mitamak sa buhi nga mga coral sa dive site sa Napaling.